Uy, bro, asa man di ka? Atol kita ko lang dyan, Paul bro, kay nakoy toyo. Sakto. Baban na ko, Bek. Sakay ko semua. Pero, gubaon mo na yung motor eh. Ikaw no, musakay na malikas kong motor no, manaway pamanggi ka eh. Dili man, bro. Ano? Nabalaka lang ko sa motor. Babasan, kuto butas unahan ng motor ni mo. Gubaon ra ba kaya na? Nya, saman. Di juga masakay kay mo adto na lang ko eh. Sakay ako. Sakay mo lagi ka. Tara. Jam gini istorya eh. Tanawa ra gyud ang kabuang nimo. Anak ko sa guba nimong motor, di ka patuos ko ah. Kondisyon pa magkini ganina. Ako pa nimo no, may pag-ilisa na nimong motor. Nako nya ilhan rin ka ng motoran sa Bugo, barato ra kayo. Ayaw guro bro. Oy kay naraba ni sentimental value ning motora sa ako ah. Kabilin para ba yung taon ni sa lolo pa sa akong lolo. Ay sus, morason pag kayo wa kay kwarta gyud. Ilisi ra ba motor kay daghang barato didto. Di ka mao na imong motor. Bukugon man kay na ato lang jipas taghan kay chicks. Maawawan ta na oy naunsan mo taong kay. Bitaw bro no. Naraba di akong inday dito no. Bro, asa man ginadapita di ay ingon nimong motoran dis Bugo di eh. Ako'y bahala. Diretso ta. Atay sa gubaon din na. Ani maglakaw ta. Awan na ni gamit. Kanin bro. Kani ay. Wala na dire bro. Ano na dire? Time sa ra ba bro? Mo na nimong ingon diri nga motoran nga parkinganan man ni sa CRMC dire. Oo, no. Si RMC man din no. Ay bro. Tuwa pas unahan. Dali. Abutan na imong giingon nga motoran. Asa mo gid napita? Doon na lang lagi. Unahan pa. Time sa ano ba bro? Unsa mo gid na pangalan ng motoran na imong gipasabot eh? Wala, Bis Motor Corporation. Bis Motor Corporation? Naaraman na sa atbang oh. Biskot taar man atbang eh. Tara. Taisa na ba? Sure juga nga mauna ni dire? Maula ini. Tay nga? Sir, ang adlaw diya sir, unsa man namong maanagad sa inyo ha, sir? Kana sir kay naami dire sir. Mapalit gyud big motor. Kay adunggan na mo dire. Brato mo kuno kay ni mga motor niyo dire. Bitaw sir, wa juga masayo sa kong pag-ani sir. Brato kini motor sir. Ali sir. Sud. Unyara boss. Unyara. Naka may kwarta boss eh. Kay murag akong tan-aw sa inyo ha, mura mo mga way nahot. Ay, gipobrehan ay. Anak kay naami diri na agad ni kwarta. Sama nga ka mo tan-aw sa mong kwarta? Ayaw bro. Busik joke ra busik. Sa mo dili. Hindi na mo. Dili. Kan yung Inmax no, tagpila man eh. Okay ng Inmax sir. Adto lang itong kumutahan sir. Laro ni po kami. Buat ada tagal boss?
Pasa na. Sama na mong ikalagad, sir. Kanin yung Inmax sir, pero may presyo ani sir. Aw! Kanya ng Inmax, sir? Pabita may kipaw, sir. Time Sara ba? Unsa magid mo dire? Janitor, bitaw mo dire, sir. Siko lang, sir. Akan na-proceed na mo dire, sir. Tara, sir. Sir, may butang sir. Masa ito kaya lagad sir. Isa ba mo ka na mo dito na po na. Dili ko nag-uniform man na. Sige, mata na. Plano unta ko sir nga paliton na ko ninyong Inmax sir. Pila man di presyo diyan sir? Ato Inmax sir, ang cash sir is 135,650 pesos. EBS na siya sir. Free helmet o jersey na siya sir. Free service, 3 tulo ka service sir. Kunya sir, kani inyong Honda XRM sir, pila man ni sir? XRM na mo sir is 69,200 spot ka sir. Na discount to 2,700 sir. 66,500 sir. Free service, tulo ka kipon sir. 1 year warranty sir. Yeah, free helmet o jersey gyapon sir. Free gasolina sir. Free registration sir. Sana all. Sir, kanin yung GTR 150 sir. Ilam sa ni sir. Kaning GTR na to sir is ang spot cash niya sir is 104,200 discount nga 1,800 to 400 lang sir. Mao gyapon siya sir. Free service gyapon siya sir. 1 year warranty. Free helmet o jersey gyapon sir. Gasolina sir. O gusto sad mo sir, napot ay lain sir, napot ay Suzuki sir, Raider 150 sir. Basi ganahan po mo sir, natay carburetor sir. At ang kaning atong GTR mo sir is FI sir. Natay mo ni ka kompetensya sa Raider 150. Ang Raider 150 na to is na po FI na po carburetor sir. Depende ra sir kung sa inyo ganahan sir. Napot ay Team Mix sir, napot ay panghabal-habal sir. Ya, nakabili na mo sir, unsa linya sir? Kanang. Bitaw sir. Bata na ulit sir. What's up mga katukloy? So karon day no, nataron diri sa Base Motor Corporation. Base motor. So kinsay na plano diha nga mo palit or mukuha og motor ay no pagduduhab. Lakos na mo dire. Buntal din ito. So karon day ang kaniday Base Motor Corporation. So located ni siya sa Juan Luna Street. Doon natin siya sa Angels Big House. Yes. So sa mga nagplano diha, ari na mo dire. Largo na, bunan. Sige, thank you. Would like to take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch.